Padulong na mi karon og Siraw to Siraw. Sa Siraw, sa Alejandra. Nara ay ang amo ang tour guide sa tami. Basta daghan kami katuan mga besh. See you around. Besh kanang kuan, daghan kay merong katuan. Ato interviewon si Maricel kung asa mi dapit mga to. Ato mi sa Asagayta. Ato mi sa Buwakani, Alejandra. Asa pa? Sa Tawe, ato sa Florentino. Dayon. Asa pa gani? Pusa. A little Tagaytay. Lahi sa ng Florentino. Uy, Florentino day. Ay, video na na. Hi guys! Lingo kay mi diri apil mo. Muna mo mga kuyog. Okay. Kani si ano? Si Jake, mahal ko. Siyempre ako. Ay, si Suma, ayan, kabit ko, gano'n. Kato. Ayan si Teya, opa, ang tawag gani? Ang yan Constantino ng Cebu. Si Bibi, ayan, pinanapis. Hi, Besh. Hi. Padulong meron sa Buwakan ni Alejandria. Ito na ano? Alejandria? Oh, Buwakan ni Alejandria. Mga first timer ni dere Besh. Nice dito. Besh, nataron din sa Little Tagaytay of Cebu. And then mao ni ihang view. Dito may ganihagi kan oh. Dito.
59 trans ugma ti. Uy, 50 na? Pertis Burakdat in action. Si Madam Beth, Ami. Ang mga Miss Little Yati. Ay, Miss Yati na din siya. One, lingi. Nya lingi po. Ah, I'll go see the clouds. grabe ang pag. Clouds na dong. Ay, lakaw dito dong paghinay. Ang mga apo nila kayo. Ay, mga ligid dito mo to na. 1, 2, 3. Lala, hala. Murag yes, three naman gud ni mo nga man na. Oh, smile! Ah, napay talikod. Diya mo eh. Ulan, besh. Gutom, besh. Uy. Unsa man? Sa'yo may palit kuya. Ha? Sa'yo may palit lang. Tempura o May paluto na ka? mukha ka tempura. Upat rito ako. Kano ang mais ako ah? Alit ka? Oh. Kaya ko pang kwarta? Napisuglagan. Panggutom. Gutom, besh.
Ari may Taoist Temple. Oh, gabukad-bukad ang ilong ah. Vlogger. Di ba ba ni bukad ang ilong ni Tar? Nilis nga graman. Hi, boss. Basta. Fantasy. Ito ako. Basta ito